DXDC Radyoman Report. Padayon gipahigayon ang libreng gupit o masad sa Davao City Overland Transport Terminal kung dikot nga gidalit sa Maria Corina Canoe Feeding Program sa ika-11 ka-anibersaryo sa Armen o banang pwersa sa DXDC Armen Davao sa pagpanguna ni Pastor Leobardo Daugdaug o ang pwersa usab sa IFM Davao. Naapod ang presensya ni Roberto Ruiz, ang station manager sa IFM Davao. Noon gidagsa sa mga nabawinyo sukad kaganinang buntag ingon man mga suking tigpaminaw nga nakabenepisyo ang mga driver, laborer, porter, konduktor o ang mga government employee sa Dicot Terminal. Hinon sa pagkakaroon, anana sa kapin 50 ka mga nakabenepisyo sa libreng gupit o massage. Usa sa nakabenepisyo si Ronnie Colon AC Porter, dako usab ang iyang pagpasalamat nga pinaagi sa mga programa na libre usab ang iyang pagpamassage. Kung mensahe sa mayo ang ilang gibuhat karon sa mga nga naghatag sila og libre nga pagmasahe sa mga diri sa terminal. Gikan sa Davao City Overland Transport Terminal kung dikot kasama mo sa balita o serbisyo publiko. Radyoman Don Pulayaw, Tatak, RMN. Tatak RMN.